senior citizen mihangyo nga siya tabangan atol sa iyang pagdangop sa Brigada Action Center. Gibutyag sa senior citizen nga si Celedonia Revici Haviliana nga gusto niya nga withdrawon ang iyang gipundo nga kwarta nga naa sa Coop nunod sa iyang pangidaron na. Apan matud pa, gibalibaran siya sa Coop gumikan kay wala ang iyang pangan. Dugang ni Lula Haviliana, daghan siya og giduulan sa pagpangayo og tabang. Apan siya gibalibaran og giingnan hinuon siya nga mas maayong mudangop sa estasyonan sa radyo nga mao ang Brigada. Nahatagan og katinawan si Lula Haviliana sa iyang problema nga gipabot samtang subayon pa sa Brigada Action Center ang maong issue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.